Hello guys, masamat lang natang tanan. So karon adlaw guys, di ako'y tagimtim talaba maora ba ni sila? Wa jud kalibutan daning tagimtim or talaba. Basta giho ara makatilaw ko. Kikanig inabangga. Yatag ni Jumil. Asa ni jang hugasan? Nagpainit mo kog tubig kay ngin lakwaan. Para mubukad, sana all mubukad. Saan ka ni kuha? Day, nagkaniri mo, day, pagda-brush, day. Pagda-brush, nagkaniri mo. Ang nado ang mamaali na CR. Ano, asbrit po ko. Lain man to ang natilawan nga talaba sa ubay. Kasi pagtalaba, kaya nakaabot pag Alicia. Gika, ginabangga. Talaba. Talaba. Painit pa. Gamay raman lagi. Gamay, bitaw. Ako raman si pakan ang Jumil. Laki ni Mumil. Day, brush, day. Ihatag sa alya ng brush, te. Itong orange. Ikaw ba magkano ka ramang huwa kayo mga vlog? Uban? Ikaw ba ngayon naman sa kila? Uban ko Mel, karong Sabado. Aw, Domingo. Abang na na asawa tayo ay. Ikaw naman na gransi. Kung asa ka ni kwaon. Pinawa na tayo lumot-lumot. Binuhi ni. Binuhi. Pinawa naman ni Sudney. Naa. Sige ka naman tayo. Naa, kanidi ay. Abaw. Paano ko sila day? Kamay taga-aram ng lapok ko. Sino ka na ikaw nga kamay? Kato ang gana itong kuan. Bungkawil. Sa kahoy, guro ni siya mamilit, no? Yung bukada lagi rin. Yak. Ang mga putara ni Kain. Sabi na lang, kapila sa bungkawil siya. Bungkawil! Talabas. Nabangga. Guwapa si Katay sa. Oo. Sige, itong gitak ang day. Mamilit na kahoy. Hindi na may kahoy. Yung tubigan eh. Wow. Ano man ang gina naman na, mabuta ta. Wa pa, gihugasan pa. Talaba is here, lamigang sukar ba dyan ni? Kaya rin hanga. Namao ba ka niya, harap magkwas ininit. Lagi ka nag-aso-aso. Wala ko gusto nga ito eh. It's okay. Ag-uban ram lagi ni nga. Sana uling nga. Ayaw suka nga. Lang. Gulo. Para ba ito nga? Uy, di ari nga. Tara, ate Ale! Tara. Labi ni dilap. Nay! Tawag ko siya. Ang mami. Magkaon mi direk talaba. Hinatag siya ijang. Hindi ako sangon. Siya mongon, Jumil. Uhaha. Nga talawan mo arhig ka mo dyan. Ano ka talawan? Wapo man pagkatao. Huwag ganyan talawas dudoy nga. Dudi. Ngayon, magkakaabri dani. Pataglan. Alam mo, di man luwaman. Uy! Di man Yagi! luwaman. Maato ka sa kuno, tambot! Nawawin mo sa sawan. Daso ka. Hamas man na. Dali, Nay. Parang naman ay. Ay, marama mo sa sawan. Ay, puti nga nagsili. Ay, si Buda. Lagi. Hi sa kanila guys. Bombay. Si Oh, kita now. Vlog. Ay, sawa. Kita na. Ay, guwapa naman guys. Ano ba rin, bus na? Magkari. Bus! Ano na, ano?
Rumahan. Aw. Mamili naman siya wapa na mo tolo. Des nanay ginagapahan. Masa mo natin rin? Ba nga laging Saan? kanat nay. Yung baro. Pintaw joke. Di nanang. Be? Ulam ko sa sa nga na. Nadinganis bilin siya nga lahi mo to. Ako to. Be? Talaba, mama na. Nasa yung isa sa so kara naman ibutang naman nagbumbay. Lami di ka makabati og luod kay ag suka arang lami ah. Na, patay na. Pagkana na eh. Nay, Ano yung naman ikot saraan nga kamoton raman eh. Sali, sali. wala ni unod. Bata na itakbo. Ha? Ang ba't kasi? Dili ka. Ado hari sa una na pas likod. Dajay. Kana ay naman ikot mo. Ha? Ipahilot na. Nay, aw nay. Ti ale. Ako yung Dali. luwaan. Kasi balubagon. Habang. Bawod ukab. Baon lagi ni. Ito sama amo kari ni anak man di unod ako man siya kare. Ay, sikat tayo. Ganun pa ang dala. Napas na likod-likod. Si asa ni magilabo. Kadaning kalaba. Huwag man tibas palsog ka, sabi. Hala, na po jadi ay. Ada ke. Hali nang. Nay sabi ra ba sa kaldero? Ala, di ay. Di ay. Ano may mag-unod na ni? Ikaw gadi tire mo nga tag May umalis aho. tagaan tagbay. Nay, Kuha naman ikusus naman ay anay. Kusus na siya. Kina mo tremo na muna ako dahil man sila suka. Nali ay. dili nay. Hindi ko kayo naman ngipon sa mad. Atong lugita nay. Hindi ko kapan Inse! sa ngipon. Te. Uy, dali na. Doon ka ni unod di ay. Na ano pas kilid. Umaja na pala sa. Ay gawa. Hindi ba ba? Nay sorry po. Ano ba? Ano ba? Ano ba inabang ga ay? Sama na. Wat mo ban ko sumil nay Sabado. Nay, Dira man lagi. mga talaba. Kala karo kuhaon pa rin yung talaba dito. Jaman-jaman. Kapag nga ka sa nang laki una dari. Dangatag rabi word ni nay, dangat. May lain na sa rin. Kaya rin medyo ayaw ko ni medyo. May layas sa munginahan. Kira ko na pag munginahan. Jumel, met ano? Ato yung bisan. Dangat dari. Ginikanan. Gadi nga. Dapat ito yung bubuak ni. O nga na din ha? Hani pa rin ni Pisun. Ah, Tama po ni kuha sa imong ilipas mo pag-imo. grabe nga nung naingat. Lagi na yun, eh. Mapod ni, nga. Mo lagi nilisugan. Mo ni pala nga ni sa restaurant nga. Maganda na kayo mga Pinabrihan na. Himata. Mama nang natutunay dito na muni ka nas pilit namilit gagmay pa na. Bato. Mama na. Kwanto sisi. Mahal mo ko diro na katong ginasibi mahal mo na. Di sisi. Nga na sila. Mahal sa marit bud. Sa mo na para sa luto. Kinangalanan ni busog mo. Murang nangabuntas din mo boy pinod to. Hindi man yun ito mami na kuha naman yan na. Nahango ba? Kaya kami inibangga. Sa kikas masamungon. Sana on. Ina nga. Mil, dala bagang mama Mil. Basa-basa mo kurari. Baro. Kala mo. So ni nga, mil sa mga mil. Ay, Mel, binawangan si Kamel. Jumel. Nailin na bin nailin. Video mo di mo ganin buwang. Bagat, rabanin. Panay. Ha? Nakaiba ka na lagi. Maras ija. Das pa mo ko sumasang. Uy, ang Sige ka inyo. naman nila. Sanas na lang kami rin Crocs. Nanay. Ouch, init. Order. Naray, Gabriela oh. Duri ka mukhaan. Ikaw naman. Ba't tayo makumpra? May crocs on. Hindi pwede madakot mo sa isang hapon kay nakuha naman eh. Kaya sa rin Dahil ako. sa birthday. Ah, alis ka rin. Dili ka mukha na rin. Aray. Ako no? Mga hoy, patuwa mainit ka mga hoy. Ano sana kayo mag... Sumangil, magtagbo na silang amang dati. Muto. Amang. Nay, ay, danay. Kali, nay. Ito ngipin ko kasap. Nakatilang ako. At yung tiguman ng kuwan, bagaw at yung ipatingbal klorin. Nagpigpas din nga di matigasan din. Kaya medyo may ginihiway nga, di mo suka. Ang latag mo nitong lasa. Dari, talabas ko an. Bulakan. Oo, gikag ka diti. Gikag. Bando, bulakan. Alam nila ang katungkuan, tahong.
Ako na to, na may Sa na ibabada suka di ang lamig. Ikaw na may kismur ko na yan eh. Hindi ko ngipon lagi. Hindi ko kausap ko na ang sapo. Hindi man yung sapo niya, mura naman. Kung sa maning lapad. Mura naman sa kamaong na eh. Hindi. Ha? Ay, parang akamong. Nasa? Pwede mo kakagulong. Wah, asa muto mo nga rin hindi takadulari. Kaya nga naman di ay, may tutok. Natuwa ito. Sid? Pwede siya kailang kamaong ni mga kataan. Ano tutok? Ay, nagmamahal. Kaya magtawag sa mong doon eh. Ano siya amahong? Ang mahal mo itong buwan eh. Kung tumig ka sa una, mahikapong piling. Lito, tapos lito. Bihar mag-uyap si Pedring na eh. Patay na gani. Nagbuno. Bishik. Kalau tukang santur dengan dari langsung kan ngari. Patay na bitaw. Okay na lagi. Gipanglamoy po ni sa Sigurod nagaliglisit. Gipanglamoy po ni sa... Arang kang santur deh. Kita tayo nagperlas. Oo. Basig na, nagbulawan dami na tamagato. Ano na, tayo may perlas din. O, di ara mag-perlas. Una ka na ni perlas. Oh, may lagay dito yung ituan. Aman. Pakaslan din ang Romeo dyan. Mga manikuan eh. Katong... Pwede mo nakaduluto ron? Hindi ako tulak ng ano. Huwag ko magkawin. Sa may abrihanan dani. Hindi gini, sam kalimut eh. Sino mo? Kalimut. Huwata ko na kay... Ay, Sudah sana tunay rin na ko mga mo bukas sila. Wala na sa tang. Hindi na. Hindi ba yun napunit na din ang kinanla. Na kuno yung kinanla. Wow! Dako! Nagkapagano ah. Parang mali. Nagubag. Tiyo! Bay. Dagangaw ba? Sino mo tingin? Nagkapag. Na kita tuloy na nagluto. Hindi na hindi ka ni mo. Baguras nagbitay siya una ba? Manila. Bitay do jaw. Pag mo trapo ko na ni sao pa man ako. Ate Ale! Wili ka dari kang bakon. Ala, lami lagi na kidali na maap na, bre. Yung sa nagluto ay. Hindi pa ilag ginagin. Napuan na dahil. Napuan na pero katong bantos balinsa katong order niyo ang kilawon ragi ko ana. Butang nag. Lamig kilaw na kita. Panguso na. Kuan man nila. Lisod mo sa aprihan og hilaw. Gahi man. Gahi, uy, di mo po Lagi ka tubang i-order na si May, gipanguso na. Lulo na. Lunes dahil Di na ko na to daan, ha? Lunes ron? Kung naglunis. Lunes ikaw nga sa mga karuto. Buwang maling, ha? Lagi kay tigkaw ingani na sa merkado Domingo. Mo tay saktong tika Domingo ni sumsuma da Lunes maron. Ay, nagbasa vlog natin tulo. Nga naman. Tigwang pa ko nutang nanay. Awa, so naman pagkaili pa yung Salamat! Di pa nung muna ng tiguang na mo. kaya ka na bata yung nalagisip bata. Di ay na magtiguang na mo kayo mga pangag na mamusina na ira kalibon pa maglipon. Kay kamupad guys. Sinanay, masayod mo, di na na-pure na ni Jang ipon. Ato, pwede kaya po nanay. Hindi ka po sanay, pero Dito naman. sa pagpagwapa, bawo lang yun. Wapo ko kasabot. Tapos sa ito ay. Haba? Ya. Bita ka na. Kasi ito may nagmubuang mga tao ka? Para usos, di pa tumawag itong nanay. Gis apo mo na paraus-us, na bapi magparaus-us ug mag-dress. Manang. Handos na, kilaturis sa pangwas lina. Ingus man. Ingus man. Sige pa na po naman lina. Lako po. Pala po, anak po, laman lina. Mahandos na ito. Mabuang lagi ka. Kasi man nasugsug sang kanat kay gawas mo ng Karoon kigay. na mo mga tiguang na mo? Kailan di Sabado.